Aduna karoy kausaban sa gibantayan nga bagyo nga anaa karon sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Gikan sa pagka-tropical depression ini, nagkahinay kini ngadto sa usa ka low pressure area ug katapusan na bantayan 1,620 kilometers sa sidakang bahin sa southeastern Mindanao. Mato sa pag-asa, magpabilin ang posibilidad nga musod kini sa par o wa nila isalikway ang kahigayunan nga mukusog kini sa musunod nga mga adlaw. Kung musod kini sa par isip bagyo, tawgon kini nga kabayan. Samtang ana sa sulod sa par, padayon ang pagpasulabi ug mupauwan yapon tungod sa shear line ug amihan. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan gihapon nga uwanon ang ubang dapit sa Cebu, Bohol ug Leyte provinces. Masinati gihapon ang kusog nga uwan sa ubang bahin sa Northern ug Eastern Samar. Posible usab nga uwanon ang ubang dapit sa nasod, lakip ng Luzon ug Mindanao.